Hello mga higala o mga kaigsuunan. Kumusta man tanan og karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako din ipangumusta ang tanang mga mag-uuma, mga magbabaol, mga construction workers, mga OFW, o ang tanang mga drivers, o ang tanang mga mangingisda. Hinaot nga namo sa maayong panglawas karon uban sa inyo nga panimalay inyong pamilya. So karon mga higala igsuon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Juan 18 bersikulo 8 ngadto sa 9. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Sa 8 nagayon sa 8. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya. Sa 9 nagaingon, gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga mawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Mao kana nga ato karon nga ipaambit mga higala igsuon. So kani karon nga bersikulo mga higala igsuon sa diin nga ang Ginoo magsapir na. Magantos na siya sa atong mga sala, no? Kay balon ang Ginoo, no? Sa diin mao na iyahang mahitabo tungod kay siya nakahibalo man siya unsang taknaa, unsang orasa siya magsapir. So kani nga higayon mao na ang panahon nga magantos ang atong Ginoo, no? Sa una-una pa nga panahon ang mga tao sa mga igsuon, no, sa igsuon ni Ginoong Hesus, giingnan si Ginoong Hesus nga adto dito sa pista. Apan giingnan siya sa Ginoo nga ang tanang panahon anaa kaninyo. Apan sa kuha wala pa. Sa labtunon, di ba? So nagpasabot nga si Ginoong Hesukristo, ang anak sa Dios, nakahibalo siya kung unsang orasa, unsang adlaw, di ba? Unsang panahona siya magsapir o magantos sa atong mga sala. So nabal-an sa Ginoo. So ang Ginoo ra gyud ang nakahibalo na. Apan kita mga katawhan, wala nakahibalo. Di ba? Wala nakahibalo nga kanus ata kuhaon sa Ginoo, kanus ata kuhaon sa ato ang gihimutangan diri. Di ba? So ang nakahibalo aning tanan is ang Dios laman. So ang Dios siya ang tinuod nga nagbuhat kanato. Di ba? Kay siya may nakahibalo, di ba? Na, for example, kung ang tao, diha tas tao musalig, di ba? Wala ay kahibalo ang tao. Di ba? Wala siya nahibalaan. Gawas lang sa Dios. So, may galaigsoon, ako rin akuan sa inyo nga dili kita pwede nga magsalig ta og tao. Kaya ang tao is binuhat ra sa Dios, di ba? Sama nako, binuhat lang ko sa Dios. Una nga, ayaw ko ninyo saligi, kundi ang Dios maoy saligi, di ba? So kita dire is puro ta mga instrumento. Og na ay kinahanglan usab kita nga mga instrumento, kinahanglan pod nga ang ato ang ginaistorya is pulong ra jud sa Ginoo. Di ba? So nabalaan nato mahigalagson nga kitang tanan diri sa kalibutan puro ta instrumento. So diri sa kalibutan puro ta mga igsuon. So kung moingon ta nga mga igsuon ta diri, natay magulang, di ba? Dili mo ta mag usa ra kita gi anak, di ba? Pasunod-sunod man, di ba? Sama sa tong amahan natay magulang, natay kinamanghuran. So naman tay mga magulang. So natay malibogan, natay bang dili nato dili nato masabtan sa pulong sa Dios. Madto tas manghamtong, adto tas itong magulang. Ya kinsa man ang magulang ang mga pastor. Di ba? Mga pastor sila nang hamtong sa pagtuo. So ang pastor kinahanglan jud nga mo kwanta sa pastor. Naaputay kana bang pagtahod sama sa atong magulang nga magtahod pud ta, di ba? Nga na kinahanglan na atay pagtahod sa atong pastor. Sama sa atong magulang. Natay magulang, di ba? Natay mga magulang. Kinahanglan mo tahod pud ta sa iyang pagkamugulang. So ang nasabtan sa magulang dili tanan masabtan sa manghod.
Di ba na sabta nato mga kaigsoon. So mangutana ta sa atong magulang. So akong ipasabutan na ang mga pinialan sa Dios nga mga pastor, mga evangelize, di ba? Ang mga gitahasan sa Dios. Diha kita mangutana og unsay atong nalibukan. So mga kaigsoon kani ato karon nga ipaambit si Ginoong Hesus naabot ang panahon nga magsapir siya sa atong mga sala. So mag-antos na siya. So diri na ang panahon nga budhian na siya sa magbubudhi. Kinsa man ni si Judas, di ba? So nakaibalo na si Ginoong Hesus, di ba? Sa pagpili pa lang niya daan, nakaibalo na siya. So ang Dios ni nakaibalo niya na. Mga disciple, mga tinun-an sa Ginoo, nag-ingnan na kinsa may nagbudhi. Kinsa may budhi sa Ginoo, di ba? So, nagpasabot nga bisan sila disciple wala kay kakaibalo. Gawas lang sa Ginoo. Nakaibalo na ang Ginoo si kinsay nagbudhi kaniya, kinsay matinud-anon. Nakabalo na ang Ginoo. So, kani karon nga ato karon nga ipaambit kanina ang panahon nga ang Ginoo magsapir siya o mo ni panahon nga ang atong mga sala ginalansang na sa cross sa Kalbaryo diya sa atong Ginoo. So diri sa 8 nagaingon, giingnan ko na kamo nga ako si Hesus. Kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Siya ang tinuod nga magbalantay sa atong kalag. Wa nay lain. No? Bisan sayang kamatayon, wala kita gilimod sa Ginoo. Munay dako kay natong pasalamatan mga higalaigsoon nga wala gayud ta gilimod. Bisan si Ginoong Hesus walay sala, walay nakitang sala nato diri sa Biblia. Apan pagkadako sa iyang paghigugma ngari kanato. Na bisan sa kamatayon wala ta gilimod, no? Unsa ba? Og mo kuan pagita mulimod pagita sa Ginoo, no? Dili nato mahimo nga atong ilimod, no? Nga ang Ginoo mao gyud nagluwas kanato. Wa nay lain pang luwas nato. Dili pundok nato, dili reliyon nato, kundi si Ginoong Hesukristo mao gyud nagluwas kanato. Mga higalaigsoon. Si Ginoong Hesus mao'y tinuod nga manugbantay sa atong kalag. Siya ang tinuod. Ug wala nay lain pang tinuod gawas sa Ginoo. Muna mga higalaigsoon. Siya ang tinuod nga nagbantay kanato, no? Giingnan ko na kamo nga ako si Hesus. Kun ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Di ba? So gipangita naman siya sa mga kuan kanito mga kadagkuan sa mga Hudiyo kay ilansang siya sa krus tungod kay lagi nagpasipala si Ginoong Hesus nga sa ilang panguna-una ang Ginoo tao lang unya nagpaka-Dios, di ba? Wala gyud kasabot ang tao niini nga si Ginoong Hesus nanaog siya diri sa kalibutan aron sa pagluwas kanato nga mga katawhan sa Dios. So mga higalaigsoon, kani karon nga atong ipaambit, mao ni siya'y bililhon kaayo nga pulong sa atong Ginoo nga wala jud ta gidinay niya. Bisan pa sa iyang kamatayon kay nakahibalo na siyang daan o unsa siya mamatay, di ba? So akong basahon pagbalik, giingnan ko na kamo nga ako si Hesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Kaklaro gi kaayo nga ang iyang mga disciple, iyang mga tinun-an gusto sa Ginoo nga dili niya pahilabtan. Balag unsay mahitabo sa Ginoo. Basta ang sulti sa Ginoo nga kung kinsa ang gipangita, ang iyang Ginoo na kana arjud maoy hilabtan. So tinuod nga si Ginoong Hesukristo mao gyud tinuod nga manugbantay sa atong mga kalag. No? Gikuan ta, gikuitan ta, di ba? Higalaigsoon.
Timan ikini. Kung ang Dios na mo'y mukupot kanimo, dili og dili jud ka kabuhi. Tinod ng mga higala ug igsoon, di ba? Noon, makaingon pa ka karon mga higala igsoon nga daw dili ka katuo sa atong mga mensahe diya sa Ginoo. Apan maabot ang panahon ni igsoon nga matingala ka nga musangya og gikasapolog sa Dios. Bisan pag gamay ka kayo karon og ineskwelahan, gamay ka kayo og degree sa imong pag-eskwela, mubo kay ka og ineskwelahan. Apan maabot ang panahon ni igsoon nga magpaambit jud ka sa pulong sa Ginoo og magmalipayon ka, di ba? Noon mga igsoon, kani ato ang kaning naa nato sa Ginoo dili ingon malipayon ka pirme. Adunay mga kasakit, adunay mga pagsulay, adunay mga paglutos, di ba? Nay mga pagbebiyay. Kaya naman nga mahimo tang bebiyayon tungod kay mubo kay tag ineskwelahan niya, lukos kita kalitok unya kaning tuna-tuna pag kita kayo nga mo istorya. Pero matingala tayo igsoon nga bisan pa og katawuan ta bebiyayon ta, hukman ta, lutoson ta, nakapadayon ta. Tungod kay ang balaang espiritu sa Dios kusgan kaayo nato. Siya ang naglihok sa atong kinabuhi. So bisan pag katawuan ta, bisag bebiyayon pa ta, maoy atong kalig-on hinuon nga katawuan ta, di ba? Nga kaning idawon ta, lutoson ta, maoy atong kalipay tungod kay maoy atong kadaogan di ba? So kani mga igsoon nga ato karon nga gipaambit, grade ang Ginoong Hesus. Siya gid ang tinuod nga manugbantay ug wala ni lain. Di ba? Ya, ayaw niyo hilabti ang akong mga gisakupan, no? Kung ako inyong gipangita, niyon si Ginoo, ako na ko gipangita, ako ray hilabtin niyo. Ayaw niyo hilabti kanang akong mga disciple, akong mga tinun-an. Unsa ka maayo sa atong Ginoo. Mga igsoon, pagmata na og unsa ka maayo ang atong Ginoo. Di ba? Pagka mahigugmaon sa atong Ginoo, dili ta pahilabtan sa Ginoo. Di ba? So, ngano mo sige ta kabalaka nga ang Dios mao'y nagkupot ka nato. Ngano sige ta kabalaka? Ngano sige ta og kanang kaning kaguol, di ba? Ngano sige kita og kanang panghunahuna sa mga dili maayo nga gikuitan ta sa Ginoo. Makabuhi ka kung kuitan ka sa Ginoo dili. Tungod gamhanan kayo ang Dios. Di ba mga igsoon? So dayon siya, miingon siya. So, ang Ginoo niingon siya nga siya ra jud ang unsay may tabo kaniya, siya ra. Ang iyang mga disciple, ang iyang mga tinun-an gusto sa Ginoo nga wala jud maunsa bisag usa, di ba? So diri nata sa 9, no? Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga mawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. So ang tanan nga gihatag sa amahan gusto sa Ginoo nga walay mawala bisag usa. Di ba? So unsa to gihatag sa amahan? So ato jud nga sabton, ato jud nga ipalalom sa panghuna-una. Ang tanan di ay nga iyang gitudloan, iyang mga tinun-an, nagikanda ito sa amahan. Di ba mga igsoon? Di ba? So, ang katong yahang adto diri sa kalibutan, yahang ginaatiman, katong ning tuo kaniya, katong ning duol kaniya, katong ning luhod kaniya, nagpasabot daay kato nga gikan to sa amahan. So, niadto ang Ginoo diri sa kalibutan aron sa pagpangita sa nangawala og sa nangasalaag. Di ba? Nga yang gipangita katong mga nangasalaag, di ba? Og nangawala. Nya gusto sa Ginoo nga dili gayud mawala ang katong nakita na. Di ba? So, nasabtan nato mga igsoon, di ba? No, ngayon gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga mawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. So,
unsa ka mahigugmaon sa atong Ginoo. Gusto sa Ginoo nga dili gayud ta mawala higala igsoon. Ug saon po nato pagwala kung ang Dios mo imokupot ka nato? Di ba? Siguro nay panahon nga daw kapuyan na ta nga alagad sa Dios, kapuyan ta mubasa sa Biblia. Apan maabot ang panahon nga gutmo na pud ka. Layan na po ka nga mabasa, layan na po ka nga maminaw sa pulong sa Dios. Gusto na po kang maminaw og wali. Ngano man na tungod kay ang Dios maoy ningkupot kanato. Di ba? Muna nga angay tanga pasidunggan nato ang Dios. Angay natong pasalamatan kanunay sa bug-os natong kinabuhi. No? Angay nato siyang dahigon, pasalamatan, awitan sa mga alawiton nga espirituhanon nga pag-awit. So, unsa ang gibuhat sa Ginoong Hesus di sa kinabuhi sa diri pa sa kalibutan? Wala ta gidinay sa Ginoo. Busa nganong i-deny ikaulaw man nato ang pulong sa Dios? Ikaulaw ba nato ang pulong sa Dios tungod kay wala ta iniskwelahan? Mao na sa jud. Ikaulaw ba nato sa Dios tungod kay lugos ta kalito sa ato ang pagpanulti? Ikaulaw ba nato ang pulong sa Dios tungod kay dili ta gwapo, dili ta itsuraan, dili na maoy punto mga higalayson? Basta grasyahan ka, kaluyan ka sa Dios, di ka maulaw. Di ba? Ngano maulaw man ka? Nga naa makas ka motora, naa maka ang Dios may nagluwas kanimo, dili man tao, ngano maulaw ka? Dili magani maulaw ng mga daotan, misulti murag tarong, mura po kaning tinuod, di ba? Apan mga nagbudhi di ay, di ba? Wala mahigalayson. Nga kita karon na tay gigrasyahan ta, gihatagan ta ani kaning tanan is gasa sa Dios, grasya sa Dios. So kay grasya man sa Dios gihatag man niya nga dili na nato trabuan, so ato po ni siyang ipaambit, ato po ning ipang-share. Sa unsay ginahatag sa Ginoo sa ato ato po ning ipang-share, di ba? Kay sa tinud mahigalayson, lumalabay ra ta diri, dili ni ato dili ni ato ang destinasyon, dili ni kaning kalibutan dili ni. Gipadala ra ta diri, di ba? Gipadala ra ta diri aron sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, di ba? Igo ra ta diri mga mission. Gipadala ra ta diri ni ato di ba? Muna nga sa diri kontratas mga taga kalibutan. Tungod kay ang mga buhat sa kalibutan ato mang iwas out. Ato ama sila nga ibulgar muna nga masuko sila. So nagpasabot nga dili ta taga kalibutan. Ang kontra nato mga higalayson dili ang tao. Pasabot ta madaan. Kundi ang kalibutan. Di ba? Ang mga kalibutan dili na mutuo sa pulong sa Dios. Di na mutuo. Apan kitang ginagrasyahan gikaluyan maoy humot nato ni tungod kay diri kita naluwas, no? Wa na tay lain pang manluluwas kundi si Ginoong Hesus. Bisan diri pa siya sa kalibutan nagpakatao pa siya. Gusto sa Ginoo nga wa joy malaglag bisag usa sa iyahang katawhan nga gihatag sa Amahan. Nasabtan to mga higalayson, unta ginaot nga sabtan ninyo ang ato karon nga gipaambit. Ang pulong ni Kristo Hesus mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin. Dalaygon ang Dios.